Agi, permanente man nga ako nasawa na gininom. Adi rin na kinakaon to na akong pamilya. Mamawid ako ko dyan natak mga utang nga tanan. Adi na ko lang, igip na kali naglugit. Pag-iimpasan ko. Una ko pare-rin dyan pagmayari kaya naging inuruto ba dito? Buti na ada ka, panigop ko daw. Meanwhile. Oh, pare! Pare! Mali, ni pare! May toyo mo pare-rin dyan, mali! Dapat tagdara. May dako na ko ngaya, Mads, may dako. May dako ka na toyo. Oh, alin pa rin Michael. Pare! Mapay nga kulog, pare. Pwede ko lang. Ato yun mo. Wala ko sawang, nagpatong akong lugit. Mabayad ka din utang. Oh, bako na kong utang, pero balance sila. Anak ko utang na, pero natanan na, mapay na ko tanan. 2,995. 2,995. Oo. 5 na lang pa rin para mag-3 mil pa rin. 6 million eh, hatag ko natkuan. Ay, Amo na salamat. ganok sobra, initira niya akon. 1, 2, 3. Damo mo salamat pre, makapangumpra na ako boss pre. Oo, kaya lang ko rin eh. Pwede ni pre, ini, amo na tak sobra na ito. Ini, ganan ako nini, tagihan, gilugitan ko. Oo. Damo salamat ha. Pwede ko na ko hangyo. Kami nagkakara mga bag. Ay, mga ni pare, di pasang ko kay pare, ore problema, ore na kita. Ore na ba problema hon? Ano man? Magko ko na punta. Utang ako tulo, kaya masag ka ko sa bukid. Nag-iatay na. Mga mo nag-amupat kumpra na pare. Ay, mga tululakad daw pare, mako na ko, maimpas kay mananakak buwas, taga. Mananaka. Ngakangalit pa ako pa rin nagbayad ka. Mautang ka naman ngayon liwat. Lagi ko rin nagbayad naman. Oo, pamay na, impas na gapito, Ang pagpatong ko. kabangon. Kuhan, ubusan na ini. Ini ubusan na ini. Okay, ini. Ubus ito pare. Sige, lista na. Lista na. Nakon, kuhan, wala naman disko na no. Wala na. Yung mga noodles. Ubusan na ito, pare. Ubusan. Upat nga pansit tantong. O, ubusan na. Ito ang sabon, ubusan kita ito. Upat nga sa bulumot. Iatay. Ito nga, kuhan pare ito. Ubusan na lagi ito. Yung nga mismo. Oo, ubusan ito tanan. Kaya pa kong pira. Kaya ipag doon dito kabukos. Wala ito iban? Upat ang nga noodles ano. Upat. 5 nga noodles. Upat nga pansit tantong. Tapos mismo putos. O, sige, iglas na ni pare. Iglas na lang, Mads. Iglas na, Mads. Kuhan. Sabon pare, sabon. Ubusan na ito pare yung sabon. Ubusan na ito tanan. Itong kabar. Sige na, sige. May negosyo kagad dito ay yung laundry. Pare pare. Titig na ako kay nagkukong kay Nayaban na pare. amo nga ni. Amo nga ni. Mads kay baga. Adi tika kunot ba Grabe man natin daradara nga bag. Pare. Panay man ito. Pare ni pare nga kuan. Busog ko na ito dilata. Busog ko ta dilata. Busog ko na ito. Iglista nakalista ni pare. Nakalista nito. Adi, nakalista. Mads pasensya na Mads kay adi. Masag ka kabukid maglulugit ak buwas. Oo. Nakalista ni pare. Oh, adi yung lista na. Ano, ginaubos mo na lang ako. Ini kape na lang pare. Last na ito kape. Ito nga kape. So maduha, ubusan na ito matanan ng kape. Ubusan na ito. Matay ba rin. Tigday, man di mo paglusa dito. Amo na yung takutang, oray na. Okay na ini pare, okay na. Puno na? Okay na mali, dahil mga salamat mali. Wala. Pag-upay Pare, na. amo na yung takutang na lang. Di man dako. Mako na ko kay, makulok na. Sige, maghinay. Dahil mga salamat pare. Oo. Ay, napagbalik ka? Dili na, sagkakabugin, lulugit ako. Ulti, wala ka nga sumigit. Naman liwat ang pinautang ito nga marang nga nagdaradarag bag na ako. Bumayo na 3 mil. Ang kadida na tag-iutang sobra 3 mil. Lugi pa kita. Sus, kapag singil ito, edit na bayad. Babalik niya kulot ini. Pinautang nila akon. Papatubuhan ko ini. Padahan mo na naging pautang. Puno-puno nakbag. Babalik niya kung hindi na tindahan. Ambot ko mahalin ini. Papatubuhan ko la. Ito tara babayaran na mag-iisog. Alatera. Oh my God! Ginawa di tindahan. Ate, Rowena. Ano? Ano na akong puro na ibagsak presyo kay bahala ka ta ka Manila, te. Balong ini, Gismel. Mga grocery, sakto, may tindahan ka. Oo. May mga dilata, kumpleto ini. Ito ini, may tindahan ko man dito. Baligyan ko na lang kay bahala ka ta ka Manila. Atak ko na mo 5 mil. 5 mil. Oo, 5 mil, atak ko na ito 5 mil.
Dito may lalay ito, te. Diba, tila ka ta Manila. Ano nga, di ko ako kay... Oh, balo rito 10 mil. Tinda, gisara ko. Gisara ko, Kim. Importante na pagka ito Manila. Singko mil, te. Oo, 5 minuto. Singko mil, sige, te. Salamat. Ako na kumakadi ako kay... Aga pag malakat, mamumutos pa ko takkuan. Mga puso. Sige mo kay puso, makadi ako. Salamat. Sige. A few moments later. Agi, permanente man nga ako nasawa na gininom. Adi rin na kinakaon to na akong pamilya. Ari, mamili nga kinutangon. Ambot ka ni... Hindi ka nung paririti kung makarimidyo ah. Makadidok anay. Later. Kapoy ni nga trabaho. Nangalipay kita kay bumayad di pa rin Michael. Umutang na natin damo na natin utang. Sobra pa siyang ibayad. Tumugot na ako sa kasawa. Tumugot na dayon pagpautang. Marang nga dit na bayad dayon. Pare, utay nga adla pare. Pare, parimidyo daw ako pare. Ano remedyo ha? Parimidyo ha. Korte. Ano problema kaya ano gipapagawas naman ting asawa nga oras mo di ka man upay. Kon kasi pare ito na akong pamilya rin kinakaon na ito na akong asawa nag-ininom. Iyo, yung mga asawa nag-ininom. Tapos ako ahay ka man problema din eh. Kita ka, ano tintoyo? Utang lakana yung tayo mo yung kuwan. Taada din na kuwan. Urutangon kay wala na akong kinakaontak pamilya nag-ininom kadadaro siya ako ng sawa. Mayada ka mo kuwan silupin pare. Buti sila pingin ano tinutakon. Hindi niya kuwan. Ay pagka kape. Ading kape. Bay din niya. Oo, kay mahal ka naman kanin pare hiligin kuwan. Trabaho ini kasi hindi ka mo pagkasawa-sawa tapos hindi ka mo ito ay pagpakabuhi. Eh, lista la pare, lista. Ano pa? Ini nga sukar. Atay na. Ano matititimpla na niyan sa tapistik? Muntaha din nga Colgate nga din kuwan. Daw ni kay maglalabag na lagyapon ako kada mo taklabunon. Nahawa na latak tindahan. Itong adigip nga kuwan diaper kay naguro-uro ito na akong anak. Nakakaon to adahin kuwan. Bato. May nadara ka mga bag na lang sa sunod. Trabaho ini. Sige, okay lang to. Saan naman ito mababayaran? Sunod nga daw pare, kaya ito, pa kami, nagbabalik pa kami dito, mga steel bar nga. Diniskarte ni pare. Matrabaho niyo. I-discarte yung pangayan, antes makabayad. Hawan sa Pero, kita. pare, Yan, kuha ka ito. Ilista ko lang ito. pare, bahangin mayada ka dito 50 kay palitakin tabako. Palitin tabako, 50 Utang ka na. pa, manguram ka pang 50. Iskat trabaho ini. Talaga, babayar ito na kung makakala kami. Makabalik lang kami. Ano ba? Color kayo ito yung buhok. Kung kayo bayad sa pangumpra. Pastilan. Ito aton mala ito pagpa. Uhosay, pare. Ipalit itong bugas. Ay, pag bangin ka natin gininom dito. Sige, kay tataguon ko na ni pare. Makadak anay. Sige pare ha. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Waray ko din klaro nga pakabuhi. Nangalipay kita kay bumaya di pare Michael and Trismail. Ang gingutang liwat sobra pa sa yang pinam. Adto pa takma di nga usa nga blandi man tagbuhok waray no palit ngayon kape. Pati sabon diaper agi daw. Amo na ta kwarta nga kanaptan niya na mauli na papasay ko rin nigos mauli nigos dito kong pakabuhi. Istat ini trabaho ito. Ay, salamat din pa utang gad man ako ni pare. Makakapahiplop na ito na akong mga anak yan na. Yung pa utang akin 50. Ipapalit ko yun kuwan. Tuba. Tapos utang ko na laton si sir. Pwede. Kung mag-iinom kami na ni asawa.